everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Ato siyang pahibaon nga nakapasaylo na taniya. Nga wa na siya angay kabalakan. Wa siya angay kawidan. Hinaot nga ni alang unta siya karon uban nato. Ayaw sa anak tita, uy. Talawan ba kayo ko? Oh, Honest, tita. Madlok yun ko. Sandra, dili angay kahadlukan ang mga kalag. Nadlok na gadinoon ko, tita. Wa pa magud mo sing kaina ko nga kalag ni si Popsi. Madlok yun ko. Naunsa man ang bataa, uy. Dili ka unsaon ni Papa nimo, uy. Bisa na. Madlok yun ko. Pagunita lang ko ni mo, tapi. Okay, sige. Gunit lang nako. Sorry. Taga Punirarya ka dong. Oo, taga-puneriya ko. Di na ako silang nasod. Sa Lunes, mo-report na ako sa akong trabaho. May time pag yunta ko nga musuroy. Pero bugat ang akong paminaw. Di ko ganang gawas. Koki. Wa na si Jong. Lord, kahibaw gid ka. Unsa kadako akong kayo ubos og kalagot niya. Pero wa sa ko mangandoy nga mamatay siya. Ikaw na, Koki. Ayoko baliha. Ikaw mas lihatag ang importansya ni Popsi kaysa nako. Kaysa nato. Kaysa atong relasyon. Dangit kayo siya karong panahon na. Una, bibiya ko niya. Unya karon, ang iyan sang papa. Pero ako'y mahimo para niya. Mao nga, Lord, liguna lang siya. Nga makaya rin niya ang tanan. Makaya ra unta ni niya. Three days na mo siya hayaon, tita. Ilubong na dayon siya after. Ina, salamat kayo ninyong nanding. Wag yun mi ninyo pasagde. Way problema nang. Tuod, tita. Asa naman day si Lola Nanding? Why, ayaw tawala! To aman tingalis gawas. Ay. Tay. Mga tao, Diyos gawas! Kinsay kontra Why, ayaw, mga tao sa gawas! Sige, ingon anugod na namatay si Joe kay bata pa. Ayaw. Unya, masuko di ay ka. Agang! Musumpay man dayon sila. Anong di ko no ang matiguang nga mo'y mamatay. Ako may tiguang dito. Ayaw. Kinsa ba ng tawhan na ba? Oo. Asa man sa kapaingon la. Gawasan ko na ng mga tawhan na. Tiguang sagid ko. Apektado sad ka. Na. La, ayaw na lang gud pangita gubot. Pasagdi na lang to sila. Maog yun. Ayaw na lang to silag daginuta nang. Og ikaw tay, pagpuyo na lang din he. Wow, mulitli kong Joe. Sukat paghaya niya, wa pagyug ko, magkalikli niya. So, nilikli na kanina. Wa patay. Pamasad gani ko muli-li. Di pa ko anda mo sudong niya nga gisud. Anong lungon? Wa pa man sad gani ko mo tan-aw. Mao ba? Wa pa sa di ay kamutanaw. Tita, naidaghang pagkaon ha. Basin gigutom ka. Busog ko. Nangaon ming daan ni tatay. Sandra! Sandra! Lo? Nga ano? Nausa ba itong naog ni Joe? Ha? Nga naman di ay tay. Naon sa man ding naon ni Jong. Hay nandeng. Gibinuangan man itong make-up sa taga-puniraya, oy! Ireklamo na, oy! Kay nga naman di ay lo?
Huwag yun mo makabantay nga pwerte mang kapeng sa iyang apig o nga pwerte kapuas sa iyang abil. Mura mo siyang babae. Oh, Di ko dagway ni Jong ako nakita. tay, ingon anak man gyud nang patay na. Mausap man gyud ang dagway. Bitaw, mausap mo gyud basta mamatay na. Oh, maagyad. Hey, ambot lang. Basta kay babae yun ako pananaw ni Jong. Dali na mo. Tanawa na ko yun. Tawa yung karpe. Ako, oo niya na lang kumutan-aw. Ay, tanawa na lagi. Dali na Sandra. Tanaw na lang nato si Jong. Aw, wa pa siya di mo makakita. Wa pa. Pues, tanawa na yun. Dali na Sandra. O, Lola. Tanawa na dito na. Tanaw. Uy. Unsa na ha? Unsa na ha? Ngano di ay? Unsa di ay? Unsa na Sandra ha? Dili man na si Popsi. Babae man gyud ni. Pops. Sorry. Wa pa man gud may makadawat nga wa ka na. Mao nga, wa na may mag-monitor kung imo bang patayng lawas ang among nakuha. Pero karon, niya ka na cute. O wa na may mahimo gawas sa pagdawat sa kamatuoran. Bisan sakit. I pray nga, at peace ka na sa imong karong nahimutangan. Gay ba yun ka nga mahal ta kayo ka. Bisan pa man sa mga misunderstandings nato. You will forever be my Popsy. I will surely miss you, Pops. I love you. Pahuway sa dayon, Jong. Gipasaylo na tika sa imong mga nabuhat. Og pasaylo ako. Nakatampo ko sa imong gidangatan. Pero sayod ka gyud nga no. Karon nga naa ka na sa laing kahimtang. Nakasiguro ko nga nakasabot ka na nako. Ayaw ka balaka. Akong paningkamutan nga abagan sinang kuring sa pagbantay kang Sandra. Magkadayon man sila o dili sa akong anak. Makalaom kang naa ako nga musuporta niya. Makalaom ka, Jong. Gilubong na si Jong ganina. Unsa man? Nanawag ka ni Sandra? Wa raman ma. Wa ka lang mangumusta? Wa ka mo padangat sa imong pahasubo? Human na naman, good ma. Atong pag-inform niya, pag-inform ni muna ako bang namatay si Tito Jong. Di chat man ko niya to. Maora lagi to. Wa na'y lain. Busy man sa kuma. Bago na ba ko sa trabaho? Dubli ang adjustment diri kay mga foreigners na akong mga kauban ug amo. Duharing Pinoy diri ma. Di may kaubang department. Pero kung doon na kay time, chati lang good. O di ba, tawagi. Bisan good as a friend na lang. Chati. O di ba kaha, tawagi. Bisan good as a friend na lang. Kasabot na kong mama. Pero, ugwag din man ko. Di sa ko gustong muhatag og false hopes ni Sandra. Out pa sa akong agenda karon ang bahin namong duha. Popsy, dili ka na gid mo pauli forever. Dili na gyud. Mamiss kita ka, Pops. Mamiss kita ka.
Sandra. Lola. Lo. Midool ko nimo para unta may mayan ka nga dili magpada sa imong kagol. Pero pagkakita nako nga nagkupot ka sa litrato ni Papsi nimo, nako makapugong. Bisa kung siya una ko nga magpakaligon, di yan mada. Sakit. Sakit. Lamang tinabagay lang ta. Kita naman lang duha. Maningkamot lang ta nga magpakaligon. Namatay si Papsi nimo nga nagbaon og kargo sa iyang konsensya. Nagbaon sa atong mga kahiobos o kapungot. Usa na sa kong gibahayan lang. Ngawa ko makahatag sa kong pasaylo niya sa buhi pa siya. Nagpadako sa kong kahiobos. Nagpadako sa kong kapungot. Pops, I'm sorry. I'm sorry, Pops. Kumusta na ka sila? Sila si Sandra og nang Kuringtay? Oo. Katapusan na itong kita nila. Adto pa mang tapos sa pangadya ni Jom. Oh, unsa man. Ato silang duawon? Mas maayo unta. Nahala sige. Ato silang duawon og matay. Oh, sirado man tay. Uy, nanglakaw na sila. Ay, wa man sad gud ta magpahibawong daan nga muanhit ta. Wa ka sila mamauli sa probinsya, Lina. Oh, basin sad. Kadiyot ha. Akong suwayan og tawag si Sandra. Saman, nakuntak? Magting? Niring na tay. Pero wa pa man mo tubag. Hello, tita. Di ami karon sa inyo, day. Asa di ay mo? Nami sa ospital, tita. Akong gida si Lola. Oh, unsa? Ngano? Naunsa man rin sinang kuring, ha? Si Kuring? Ngano? Naunsa si Kuring? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!